Okay guys, natay na himamat karon din he. Ang style ani ato ning pangguk doon. Then interviewon. Ato ra. Nagmasi-masi ng isa. Tagasa gani mo mga kuan do. Tagasa mo? Lantapan. Kaila mo ni kuan ya kanang unsa man na si Sulpicio Galiano? Kaila. Vice Mayor. Ex ngano na pildi ay. Pildi akong classmate. Ay, mayor eh. So, shout out din sa akong classmate dia. Si Sulpicio Galiano. Ako ng classmate. Kuya Novo, support niyo, i-subscribe ninyo ha. Yes, sir. Sige, kinsa niyo pa istorya si Amang? Ina ninyo ba? Na-subscribe akong channel. Tutora. Kita gid rin. May gani. Ito nag-birthday interview ako. Birthday man niya karon call. Asa man? Tara, kung siyang gibati Asa na? Asa na nag-birthday? Nang nasa kwan. Pero si mi payag-payag kan kon ba do. Nasulod. Nasa luya karon. Ay, kaya na ni Perpa. Ikaw, so man niya. Ay, ikso, ni mo na? Sige, shout out Rio. Happy birthday ba? Ina ba? Sige na ba? Sige na kaya kung imo ano niya. Ina. Okay, birthday dia ini kinsa gani? Di mayon na Erika digdigan dial. Okay. Okay, happy birthday. Ingat ayon. Asa may mong wish? Ay, sipiat na. Frank man ni atong mahitabuan ni dili man ni formal ato. Guys, pasensya mo guys kay ang among kuan kini unsa ni? Support yapon mo Kuya Novo. Ang formal na imong kuan prank. Tuara ang ano na imo ning prank among ang tanaw na. Parental guidance na araw. Natumban sa among interview guys. Ako giyapil eh. Kusang palungan binugo. Shout out din. Kaning isa diri kay moadto ning Manila, varsity sa kwan. Golden Harvest. Kaya kani ato ni mga proud dinis kwan sa Bukidnon, Valencia, ha? Gani. Diba? Kaya sumampong sila ang sula. Oh, sumampong kagwang kwan. Ang kwan dayon. So dinaganay ni sugod ko ginugdanay bay blackout. Isbo dayon. Ha? Isbo. I-shout out sa batong celebrant. Ay, shout out. Shout out tayo ka kwan mayon na. Digdigan dial. Okay, manaron. Daganan ako. Asa na? Sige, aton. Sige, aton. Kamo ang mukan. Mong aton karon ang celebrant. Sige. Pero ay mo kalimot ha. Support akong channel, Kuya Novo, YouTube. So, YouTuber na siya. Asa man ani? Nasa luyo. Pwede ra? Asa man de? Naara de, oh. Pwede ra? Nakay. Happy birthday. Kinsay ngalan ani? Mansay pangalan sa vlog? Ayun na. Ayun na. Okay, happy birthday. Sa inyong wish. Tuto. Wish you happy birthday. Mga tabo mo dili na. I wish you everything and sorry I'm sorry I was smoking ang Na mahulog na po ni prank ni atong trabaho ro. YouTuber ko dai. Oo. Pero dili ko permanente diri sa gawas mi. Okay. So, thank you. Happy birthday sa atong celebrant na diri gwapa. Sa apelyido gani? Lian. Ha? Lial. Lial? Lial. Ruya. Okay, so, nindot kayong background na pulangi. Okay, so thank you sa inyo ha. Pungangi. Anak ra. Party lang taron.